Mga bay, we are praying for inner peace. How can we achieve that? How can we feel God's presence? How can we appreciate God's revelation in this very nature? Ang kanindot sa dagat, ang kanindot sa mga balas nga maputi, ang kanindot sa hangin, ang kanindot sa kinabuhi. Kung ikaw puno sa tanan nga mga concerns nato sa kinabuhi, puno sa kabalaka, puno sa mga problema. Well, mga bay, mga kaisabingay, that's part of our life. But if we know how to manage and control, and most especially we know that God is always there for us, ato na entrust kaniyang tanan. No? Learn how to appreciate things. Learn to appreciate problems because it can help us make a better person. So mga bay, mga kaisabingay, one of the messages that I would like to convey to you today is about forgiveness, is about releasing garbo, the pride, sama ka na sa mga balod nga ni hapak, no? Kanindot kaayong pamation, makahatag og kalinaw sa panguna-una o makapamalandong diha na sa kinaiyahan nga nindot tay kaayo ang kalibutan. So how can we appreciate the creation of God kung ikaw nakapokus lang sa tanan natong mga kabalaka? Let go of that. As we are about to start 2024, atong paningkamutan nga magbago kita sa atong kaugalingon. Release all those tensions, release and forget about tanan nga mga concerns nato nga may maghatag ka nato og kalautan. Mga bay, mga kaisabingay, let us free ourselves then kanindot sa kinabuhi, no? Maoy ma-appreciate nato ang gasa sa Dios alang kanato. O ginawton ta, let's give love. Let's share happiness and let's appreciate everybody's presence, no, among us. By the way, salamat sad sa tanan nga nag-follow nato, nag-subscribe sa atong channel. Sa inyohang pag-uban ka nato, hinaot unta, no, mas mudaghan pa kaayo kita haron daghan atong masangyawan og ma-evangelize nato ang mga kaigsuonan. Mga bay, daghang kayong salamat. This is Father Rod para sa ato ang isang bingay. Till my next video. Bye-bye.